Dear Justice on Air, maayong adlaw kaninyo ug sa tanang mga tigpaminaw sa DXMU FM. Ako usa ka first year college student. Ug sama sa daghang kabatan-unan karon, nagpaningkamot ko nga makasabay sa akong pag-eskwela bisan limitado ang among kwarta. Tungod sa kakulang sa pinansyal, napugos ko nga mangutang pinaagi sa Facebook o sa Messenger. Wala na ko damha nga nisulod kog dakong problema ug pait ang akong nasinatian. Ang nagpautang nako adunay duha ka Facebook accounts. Apan sa ulahi nako nasabtan nga usara di ay ni sila katawo. Niadtong December 31, nangutang ko og 3,000 pesos nga adunay 15% nga interest matag adlaw. Pagkasunod ni atong January 16, napugos ko mangutang na pod og 3,000 pesos. Karon kaning 3,000 pesos adunay 20% interest matag adlaw gihapon. Matag higayon nga malangan ko og bayad bisag gamay lang nga oras o adlaw, adunay silot nga 200 pesos. Kung 3,000 ang imong giutang o 400 pesos kung 6,000. Bisan pa sa akong kahimtang isip estudyante, naningkamot gyud ko nga mobayad. Sa tinuod lang, nakabayad na ko og total nga 11,700 pesos. Sobra pa sa doble sa akong gihulam nga 6,000 pesos lamang. Apan bisan ana, dili pagihapon mahuman ang pangharas niya sa akua. Kung madelay ko, bisan pila lang kaadlaw, grabe ang iyang ginabuhat sa akua. Sa gunson nga chat, mabuntag o gabii, sa punto nga sobrang kasuko og agresibo kaayo nga pagpaningil ug mas labaw pa ang pagpost sa Facebook aron pakaulawan ko. Murag wala na'y konsiderasyon nga ako usa ka estudyante, tao ug adunay dignidad. Kini nga sitwasyon dili lang kwarta ang gikuha sa akua, apan kalinaw sa panghuna-huna. Matag mutingog ang akong cellphone, makulbaan gyud ko pag-ayo. Galisod na ko og tulog. Galisod na pud ko makafocus sa ako ang klase. Ug apektado na ang performance nako sa eskwelahan. Imbis nga magtuon ug mangandam sa akong kaugmaon, pirmi na lang ko maghuna-huna kung unsaon ako pag-atubang sa sunod nga hulga o sa sunod nga pagpakaulaw, ug asa na pud ko mangita og kwarta nga pangbayad. Wala ko midagan sa akong obligasyon. Gusto ko mubayad ug mutuman. Apan dili makatarungan na ang usa ka estudyante nga naningkamot mag-eskwela ug mabuhi, mahimong pahimuslan,
hulgaon ug pakaulawan tungod lang sa utang nga sa tinuod sobra pa sa doble sa akong gihulman ang ako nang nabayran. Mao nga niduol ko karon sa inyong programang Justice on Air. Dili lamang aron mangayo og tabang, apan aron nga mailisan og kaisog ang akong kahadlok ug ang akong gibati nga trauma. Unta, matabangan ko ninyo niining akong suliran. Daghang salamat sa inyuhang paghatag pagtagad sa akong suwat tampo, Justice on Air. Ang inyong magtatampo, John.